nga aresto. Naga ni resistance, mubunot pag baril, putting in peril the life of the soldier of Filipino. Sila. Labi na yung dukot-dukot na, ayun ang pagbuhat pagdukot na abukado di ay. Dukot na, ayaw pagtagna nga masana sa abukado. Po sila daan, nagawa ang magkanang hostile attitude. It is now an accepted principle. Ang Amerika di lang magpatuo-tuo, Europe, lalo na kanang mga terorista nga pubuton ilang kaugulingon. Any hostile or antagonistic move naka sa tubangan o ginaaresto nimo kaya na droga mo suko, dadi po sila eh. And as I have told everybody, basta naalang sa performance of duty. Unya, baski mo makasala mo nga pagbunot kalamansi di ay upat ka buok, sorry na lang. Para ba na ingay mo nga di naman mo minaw basta babayang presidente magsige naman magtanaw ng gwapa man. Ako ganit sa cabinet meeting si tanaw. Sige pag-anak si Rodrigo sa iyang sanin. Ngayon na ako, mamuita si Rod. Mamunta, kataas ka unta kayo. Ang iyang anak ba siya nag-cross? Paana, di makita, nandere, ni atras ko gamay kay kapoy. Atras na ko, anak ko dahil, sige, bali na niya, dire na. Ito, inutan na ko, ayaw. Sa mga paggamang mo eh, mauwaw ka presidente, ito mo anak ka. Binalang natin, mamaklay ko, kung tinawag sige kong tanaw po. Sa iya ba, gwapa si ma'am. Ingaw niya, nakita mo. Ngayon, kuhan siya, lady ka ba? Ladylike. Dili siya gustong, pero buutan. Wala mo tayo problema sa atong mga opisyal. Ato nga pilde lang mo ito'y problema nagko. Sa droga, ang iyang military aid, to ang ato sa di lang kumusulkig doon ito, purpuntan lang ninyo. Dili to ako, dili po. Gikan to sa atong amigo nga nasod nga dool sa ato. Suko, pud na yun sila sa droga. Suko, kaya na sila sa droga. Asa kitag arbing nga patablag, general ang sweldo. Pero kana, nabotsing lang na. Pero na dagang kwarta, ma-improve ang atong ekonomiya. I could raise your salaries more than anybody else. Kasi mo ino ha, police o military. Kamoy akong giuna. Kaya ka mo may mamatay kung napod. Ako, ayaw inyo ko sugoon og na yung pida. Wato lawas, paong ko siguro. Pero yung magpinusilay, oy, ang mga asawa, intawang, ambot dari sa mga akong tinugtog pila asawa, ano nila. Pero ako tulo, ang una ang legal ug duha ka illegal. Kaning una, nanay ni Inday, akong anak na mayor, regular gani, commission officer. Kaning duha mga kapgo lang ni. Dili ni registrado nga to sa commission. Kapgo lang, kapgo. Kay duha ka kapgo. Ni malikuan ang yawa. Hindi na ko ka-take off. Hindi ko magdugay kay I have to basig abtan pa na ako ang cloud sana nagababa na eh. Bawa mo na. Bangga ng bukid na wala mo hatag ninyo sweldo parehong general. Dahil salamat sa inyong pagdawat ka na ako. Salamat ko sa inyong welcome. And I hope to ingnan ta mo ha. Pagkadaog na ako ang sultan ng pulis. Okay na ta. Okay na ta. Ay mo kagawa sa kaning amo sa taas, sinupladuhay lang ni. Pwede ko magpa-under o kuan ba si Kinsa congressman o sila daghan sila, ako sara. Cannot be because ako'y ga implementar sa balaod. Ang kongreso, gabuhat sa balaod.
ang Supreme Court ga-interpret o kung saan ang balaod, ako, gina-enforce na ako ang balaod. Mo ha, mabuti ha. Pera mo yan. Okay, sige. Matis ka na. Mama. Right. Ingat. Ingat. Sige, tama-tama. Mag-CR din ako. Ang atong sundalo sa Pilipinas, kadaghanan Ilocano o dili Lunggo. Wa ako kadungog og taga-Bohol ka kung giadto sa ospital. Pag salot, ako may mo nagsalot. Basta wounded din aksong ka, tigas ako nagsalot. Nabusulot na ko. Bata, ibaba mo yung kamay mo. Yung una pa ko mo, saludo ba? Hero ko na. Kasi kita mga ego in town. Ako maganig ma-piksan lang. So, dako kay kong respeto in town sa atong mga sundalo. O, nga to, di tamo biyaan. Katong nga igo nga temporarily di una makalakaw kay na mga samad. Kaluoy sa Dios di ko uban dili man kadaghanan grabe yun. Tagaan ako sila computer. Tuon na mo kay og di mo kabalik. Maghimo ko mag-sponsor ko. Ang gobyerno magtindog og eskwelahan diha. AB ana to sharpen your skills sa English o voice and diction. Kanya katong di na gyud sulod na ko mga call center. Itong nabutay na ako, ayaw kagol. Di tagabiyaan, and I will reinventohan tagakusap. I will reinvent you from a human being with two eyes and a human being with no eyes. Kung tagay ko gamay panahon kay nagpa-studio ko sa Israel o gamay lang unsay ilang programa anak. Kanya kopyahon na lang nako. And basta di tamo pasagdan. Pakdong as I'm president, di tamo pasagdan. You'll have the best of arms, equipments, and simbako taon. Naagi ko sa inyo. Na ako inyong presidente, kung nagtanaw ko sa kapayapaan sa akong nasod, I could only function through the police and the military. Muna diya. Wala ko mag-ingog pag-nurture mo o loyalty sa akong pagkatao. Just maintain your loyalty to the flag. Kaya kitang tanan nga sagol-sagol, Bicolano, Ilocano, Bulanon, Ilonggo. Lain-lain atong tribo, lain-lain atong pagkaon, lain-lain atong batasan. But what holds us together? Mga minuno na to, di man sila makasinabot, Ilocano, Bisaya. But yet they decided that we have a nation. Atong mga tatay ko. In remembrance atong mga minuno, nga naghata na ito, og nasod ng Pilipinas, we serve the country. Na kaning flag represents the unity. Dahil lain tayong istoryahan, pero basta flag na istoryahan, ibang usapan na yan. Muna. So we maintain that loyalty to government, not to me, and we will work together for a country nga ipasa na po sa atong mga anak karon, dagko naman na nga dili kay sila malisdan, wala na kay gera, wala na kay kontra, og ang ilang ugma pod sa ilang mga anak dili na kaayo lisod. Di ta mo pasa o gobyerno mauwaw ta mo pasa gobyerno sa atong musunod kani karong inyong mga anak nga gubot sila pay mosulbad. Ngayon sila unsa may gibuhat itong naaging generation, pasagdan ta nila. So kinahanglan putlon ta gyud makadaot sa Pilipino for the next generation. Daghang salamat ninyong tanan. Nay
Padang salamat, President Rodrigo Roa Duterte, for your uplifting message. And now, may we request the President for a photo opportunity. May we call on stage the officers of the 1st Infantry Division. Ikaw ang pamuno para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Daghang salamat, Mr. Sa President. piling mo, May also request the President to Di grant ko a photo opportunity to the mawawala men and women of